Mateo Kapitulo 11. Unya si Jesus miingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kag gipadayag manimong ngadto sa mga walay kahibalo. Kining mga butang nga imong gitago gikan sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Oo, Amahan, natuman kini kay mao may imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan, naghatag ka nako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawa sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawa sa anak. Ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa Amahan. Duol kamo kanako, kamong tanan nga gigapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an, ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu, ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo, ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo.